Problema sa accessibility sa Mandaue City Hall. Alang sa PWDs o mga senior citizens, hayan masulbad na ang historic nga Mandaue City Presidencia nga dos andanas. Walay elevator. Aminado ang mga opisyales nga maglisod niini. Labi na ang pagsaka sa second floor ang mga senior citizens o persons with disabilities. Hayan masolusyonan ang kining problema kay dunay ibutang nga elevator sa annex building sa likod nga kasamtangang gi-construct. Ang tulok andana ng edipisyo magsilbing extension sa dugang mga opisina alang sa City Hall. Kaganina nagpinirmahay ang Mandaue City LGU ug usa ka foundation og kasabutan alang sa pagbutang og elevator sa annex building. Idunar kini nila alang sa syudad. Matod sa City Planning Office, magsumpay na ang annex building sa main presidential building maong mamahimong mas dali ang pag-adto sa taas nga bahin. We've been trying to solve that problem, and with the new annex building, ato nakikita ang opportunity to connect the two buildings with an elevator. Accessible na kayo. Kaya once na ng elevator, ibaw kas PWD, kanigay nga itong mga PWD, patawag na itong meeting niya, o siya magkadungan, migsa ka, diya, luoy kay murag yung mangusog yung kuhan ba? Pero once na ng elevator, sa iyo na kayo nila, di ba? Atong senior citizen, nga mag-meeting dili, magsangkiig tawag saka diya,